Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. ug sa 74 years old na kong nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 6 verse 22. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, apan karon nga gipalingkawas na kamo sa kasalanan ug nahimong mga ulipon sa Dios, nga namunga man usab og pagkabalaan, ang sangputan mao ang kinabuhing walay katapusan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Ania paghihapon ta sa bahin sa argumento ni Apostle Paul nga nagpalapad sa iyang giduso sa Romans chapter 6 verse 1 and 2 nga nag-ingon, unsa man gayud ang atong masulti, magpabilin ba kita sa pagpakasala aron ang grasya mo dagaya? Hinaot nga dili mahitabo kita nga mga namatay na gikan sa pagbulutan sa sala, unsaon man nga mabuhi pa kita niini. So ang pagpadayon sa kinabuhi sa pagpakasala imposible gayud alang sa tinuod nga Kristohanon, matud pa ni Apostle Paul. Gilarawan ni Pablo ang atong posisyon nga nabatunan nato sa diha nga naangkon nato si Kristo. Diha kang Kristo namatay kita gikan sa pagbulutan sa sala ug sa kamatayon. Ug human nga gilatag ni Apostle Paul ang pundasyon sa atong posisyon diha kang Kristo, mipadayon na siya sa paghatag sa application niini nga kamatuoran sa atong kinabuhi, unsaon man kini pag-apply diha sa atong kasinatian. Mao nga makatabang gayud kaayo ang gipasabot ni Apostle Paul sa verse 12. Iya kining gisugdan sa pulong nga busa. Ang giingon dinhi, busa, ayaw ninyog paharia ang kasalanan sa inyong lawas nga adunay kamatayon, aron masunod ang mga kaibog niini. Sa unang higayon mga kaigsuunan, sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma, naghatag siya og sugo. Dili lang kay exhortation ang iyang gihatag, kundili sugo mga kaigsuunan. Verse 11 hangtod sa verse 13. Sa naunang mga bahin, nagahin siya og taas nga higayon aron sa paglarawan sa atong pinasahi ug kahibulungan nga pagkahiusa diha kang Kristo, nga nakigambit kita diha sa iyang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw. Apan niini nga bahin karon sa atong pagtuon. Ang giingon ni Pablo, sanglit kining mga butanga tinuod diha kaninyo, sanglit nahiusa na kamo diha kang Kristo sa iyang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw, ug sanglit ang daang pagkatawo namatay na, ug ang lawas nga adunay kasalanan na deactivated na, ug sanglit patay na kamo gikan sa pagbulutan sa sala, ug buhi na kamo diha kang Kristo. Ang giingon sa verse 12, busa, ayaw paharia ang sala diha sa inyong lawas nga adunay kamatayon. Ayaw ninyog itugyan ang mga bahin sa inyong lawas, ingon nga mga instrumento sa pagkadautan. Dayon sa verse 14 mga kaigsuunan, gipasabot ni Pablo kanato nganong ang sala dili na makahari sa kinabuhi sa usa ka tinuod nga magtotoo. Ang giingon dinhi,
Tungod kay ang kasalanan dili na makahari diha kaninyo, tungod kay wala kamo nahailalom sa balaod kundili nahailalom sa grasya nga ang buti pasabot niini wala na kita nahailalom sa pagkondenar sa balaod kundili nahailalom sa pabor o grasya sa Dios. Ato na kining gipasabot ni adtong miaging mga semana. Adunay tulo ka bahin ang pagpamalandong nato niining taknaa. Una, the profound change, ang tiunay gayod nga kabag-uhan. Ikaduha, ang kinaiyahan niini nga kabag-uhan. Ug ikatulo, ang resulta niini nga kabag-uhan. Ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpamalandong sa iyang pulong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto, ang bug-os nga kabag-uhan. Ang atong teksto mga kaigsuunan nagpakita nga ang Kristohanon usa ka tawo nga nakasinati og tinuod gayod nga kabag-uhan, bug-os nga kabag-uhan. Ang giingon sa atong teksto, apan karon. Mao kini ang testimonyo sa usa ka tinuod nga Kristohanon, makaingon gayud siya sa iyang kaugalingon, apan karon. Kaniadto gilarawan sa verse 21 nga kita ulipon sa sala. Apan sa verse 22 gipasabot ni Pablo kanato nga ang tinuod nga Kristohanon ulipon na karon sa pagkamatarong. Ang usa ka Kristohanon mao ang usa ka tawo nga makahisgot gayud siya sa kalainan sa iyang kinabuhi kaniadto ug karon. Kaniadto ulipon kamo sa sala, apan karon ulipon na kamo sa pagkamatarong. So aduna gayoy transformation, aduna gayoy kabag-uhan. Kaniadto ulipon kamo ni Satanas, pero karon nabag-o na kamo. Nahimo na kamong ulipon sa pagkamatarong. Ang pangutana ni Pablo sa verse 21, unsa may bunga sa atong kinabuhi kaniadto ni adtong ulipon pa kita sa sala? Walay bunga sa pagkamatarong. Apan karon sa verse 22 mga kaigsuunan, gipasabot ni Pablo nga adunay bunga nga makita sa atong kinabuhi. Wala kini kaniadto, apan karon adunay bunga. Ang Kristohanon usa ka tawo gayod nga nakasinati og bug-os og tiunay nga kabag-uhan. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 21, apan karon gipadayag ang pagkahimong matarong diha sa Dios nga bulag sa balaod ug gipamatud-an sa balaod ug sa mga propeta. So, human nga gidescribe ni Pablo ang pait natong kahimtang kaniadto nga nahimo kitang hinukman gumikan sa atong pagsupak sa balaod, apan karon dili na kita hinukman sa balaod, nahimo na kitang gawasnon nga mubuhat sa pagkamatarong atubangan sa Dios. Apan karon wala nay laing tawo pa niining kalibutana nga makahisgot gayod confidently nga makaingon gayud siya apan karon ang Kristohanon lamang mga kaigsunan ang anaa ni ana nga testimonyo. Ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon ug sa tanang mga Kristohanon pareho ra gayud ang atong kasinatian, walay kalainan. Duna gayoy kabag-uhan sa atong kinabuhi, adunay kausaban. Nausab na ang atong mga suod nga higala, mga kaigsuunan na diha kang Kristo. Nausab na ang atong lifestyle mga kaigsuunan, ang atong matang sa kinabuhi. Pero wala mausab ang atong persona. It's still the same Jeremiah mga kaigsuunan, because my name is Jeremiah, but the kind of life that I am living right now is already a life in accordance to the will of God. And this is all by God's grace and by God's grace alone. Gibahin ni Kristo ang mga kapanahunan, mga kaigsuunan. Pero wala lang niya gibahin in terms of BC, before Christ, and AD, after death, or Anno Domini, or Year of the Lord. Apan gibahin ni Kristo ang kapanahunan sa usa ka Kristohanon in terms of sauna, kaniadto, ug karon. Ang Kristohanon mga kaigsuunan kinahanglan gayod nga atong pasidunggan ang kabag-uhan nga gihatag sa Ginoo kanato. Kinahanglan gayod nga atong ibayaw ang atong buhi nga testimonyo nga nagsugod sa apan karon.
Ang tawo nga nakasabot niini nga kamatuuran, aduna gayoy kaisog nga mubatbat niini sa uban nga mga tawo. Ang usa ka tawo nga makaingon apan karon makatestimonyo gayod mahitungod sa kalainan sa iyang kinabuhi kaniadto ug karon mao kana ang tawo nga nakasinati sa tinuod nga grasya sa Ginoo. And I believe nga ang tanang mga Kristohanon aduna gayoy kalipay nga mutestimonyo sa kabag-uhan nga gihatag sa Ginoo sa ilang kinabuhi. So kung walay kabag-uhan nga makita sa imong kinabuhi, higala, bisan pa og kapila ka nag-angkon nga ikaw Kristohanon, kinahanglan gayud nga pamalandungan nimo ang imong kinabuhi tinuod bagayod nga nadawat nimo ang grasya sa kaluwasan, tinuod bagayod nga gibag-o sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Kini nga kabag-uhan mga kaigsuunan, kumpleto nga kabag-uhan. Aduna gayoy kumpleto nga kalainan ang kinabuhi nato kaniadto ug karon. Wala gayoy common nga butang sa usa ka Kristohanon ug sa dili Kristohanon. Ang kalainan mga kaigsuunan dayag gayod kayo. So unsa man ang argumento ni Pablo sa atong teksto karon? Ang argumento ni Pablo gikan pa sa verse 1 hangtod sa katapusan sa Romans chapter 6. Ang argumento ni Pablo, kinahanglan nga maamguhan ninyo, hinuklugan ninyo kung unsa na kamo karon. Nakagawas na kamo gikan sa inyong kahimtang kaniadto. Wala na kamo didto, ania na kamo karon diha kang Kristo. Lahi na ang kinabuhi karon ug kaniadto. Mao gani nga ang tinuod nga Kristohanon dili na gayud makapadayon sa pagkinabuhi sa matang sa kinabuhi niya kaniadto. Mao kini ang argumento ni Apostle Paul mga kaigsuunan. Aduna gayoy tiunay bug-os nga kabag-uhan nga masaksihan sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. And it is something nga gibuhat sa Ginoo nga rika nato. Kay sa tinuod lang wala gayud kitay gahom sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Kung ang leopardo nga adunay mga kabang sa iyang panit ug balahibo mga kaigsunan, dili gani mausab sa leopardo ang iyang panit, kita usab nga mga makasasala wala gayud kitay gahom sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Mao gani nga gipasabot gayud ni Pablo sa atong teksto nga gipalingkawas kita sa Dios. We have been freed. We have been set free. Ug nahimo kitang mga ulipon na karon sa Ginoo. We have been enslaved to God. Giulipon na kita karon sa Dios. Ang giingon ni Pablo sa Ephesians chapter 2 verse 1, verse 5 and verse 10, kita mga bag-ong binuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa verse 1, kamo kaniadto mga patay diha sa inyong mga paglapas ug mga kasalanan. Verse 5, bisan pa niadtong mga patay pa kita pinaagi sa atong pagsupak, gibuhi niya kita diha kang Kristo. Pinaagi sa grasya kamo na luwas. And then Ephesians chapter 2 verse 10, tungod kay kita mao ang iyang pinakamaayo nga buhat, nga gimugna diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong buhat nga giandam na sa Dios niadtong una pa aron maoy atong pagalaktan. Gisuportahan usab kini ni Apostle Paul sa Colossians chapter 1 verse 9 hangtod sa verse 12. Ang giingon dinhi, busa sukad niadtong adlaw nga nadunggan namo kini, wala kami muundang sa mga pagampo alang kaninyo ug sa pagpangaliya nga pagapunon kamo sa kahibalo sa iyang kabubuton sa bug-os nga kaalam ug espirituhanong panabot, aron makalakaw kamo nga takos diha sa Ginoo, nga gikahimutan kaayo niya, nga nagapamunga sa tanang buhat nga maayo ug nagatubo diha sa pagkaila sa Dios. Hinaot nga ligunon kamo sa tibuok gahom, sumala sa kusog sa iyang kahimayaan, alang sa tanang kaligdong ug pagpaningkamot nga adunay kalipay, nga nagpasalamat sa Amahan, nga gibuhat niya kitang takos nga makaambit sa gipanunod nga kabtangan sa mga balaan sa kahayag. So, gipasabot gayud ni Apostle Paul mga kaigsuunan nga nahimo na kitang gawas nun. Apan, giulipon na kita karon sa Dios. Kinahanglan nga dili gayud nato kinikalimtan nga kabag-uhan mga kaigsuunan. Natawo na kita pag-usab, born again.
Ang Dios ang nagpanglihok sa atong kinasuluran. Trabaho kini sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Pinaagi lamang sa iyang grasya, mga kaigsuonan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang kinaiyahan sa kabag-uhan nga naangkon sa tinuod nga mga Kristohanon. Unsa man ang description sa kabag-uhan? Ang giingon diri, having been freed from sin. Napalingkawas na kuno kita gikan sa sala. Mao kini ang kamatuoran nga naghatag kanato og kagawasan. Ang giingon sa John chapter 8 verse 31 hangtod sa 33. Pagkahuman giingon ni Jesus sa mga Hudiyo nga nagatuo kaniya, kung magpabilin kamo sa akong pulong, tinuod gayod nga kamo akong mga tinun-an. Ug inyong masayran ang kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan. Ang maayong buhat di ay, mga kaigsuonan, ang pagpabilin nato sa pulong sa Ginoo ug pagtuma nato sa iyang kabubuton, mao di kini ang pagpamatuod nga mga tinun-an gayud kita ni Kristo. Dili di igo lang kining moangkon ta nga Kristohanon ta apan walay bunga sa atong kinabuhi. Ang giingon ni Kristo, tinuod gayod nga napalingkawas kamo, nahimo kamong gawasnon kung aduna gayoy makitang bunga sa inyong kinabuhi. Therefore, mga kaigsuonan, kining kabag-uhan, kamatuuran gayud kini sa tanang tinuod nga Kristohanon. Napalingkawas na kita gikan sa pagkaulipon sa sala. Wala kita nahimong gawasnon sa pagpakasala, kundili nahimo kitang gawasnon na karon sa pagbuhat ug matarong atubangan sa Ginoo. And this is something nga tinuod gayud sa tanang Kristohanon, mga kaigsuonan. Ang tanang tinuod nga Kristohanon anaa diha kang Kristo. Ug gumikan kay Kristohanon siya, gilubong na siya kauban ni Kristo. Busa sa pagkabanhaw ni Kristo, uban siya ni adto, nahimo na siyang gawasnon gikan sa sala. Ang matag Kristohanon by definition gawasnon na gikan sa pagbulutan sa sala. Mao kini giingon ni Pablo sa verse 2, mga kaigsuonan. Ang giingon dinhi, kita nga mga namatay na gikan sa pagbulutan sa sala, unsaon man nga mabuhi pa kita niini. Namatay na kuno kita gikan sa pagbulutan sa sala. So ang tibuok chapter 6, mga kaigsuonan, pagpalapad kadto sa nahasulat sa verse 2 nga namatay na kuno kita gikan sa pagbulutan sa sala. Wala na kita nailalom sa pagmando sa sala. Ang buot ipasabot niini nga kita gihimong matarong atubangan sa Dios o gipalingkawas na kita gikan sa atong salaod. Wala na kita nahailalom sa jurisdiction sa sala. Wala kini nagpasabot nga dili na makasala ang mga Christians. Anaa paghihapon kita diha sa atong unod, mga kaigsuonan. Aduna pa kitay kahuyangon gihapon, pero ang buot ipasabot niini, ang sala gasamok-samok na lang kini sa atong kinabuhi apan wala na naghari sa tinuod nga Kristohanon. Kaniadto wala kitay mahimo kung unsa ang dikta sa sala, maoy atong gisunod, mga kaigsuonan. Apan karon dili na kinahanglang maminaw pa kita sa dikta sa sala. Kung ang usa ka Kristohanon nagpakasala, ang buot ipasabot niini nahimo siyang foolish, nahimo siyang danghag nga naminaw gihapon sa dikta sa yawa or dikta sa sala, nga dili naman kana mao ang iyang amo. Ang amo nato mauna ang atong Ginoong Hesukristo. Ang sala magsinggit-singgit lang kana aron kita hadlokon, aron kita hulgaon, apan dili na kinahanglang musunod pa kita niini. Gumikan kay ang atong bag-ong amo na ang atong gisunod. Gipalit na kita ni Kristo diha sa usa ka dakong kantidad sa iyang dugo. Mao kini gipasabot ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20. Gipanag-iya na kita sa Dios. Ang giingon dinhi, wala ba ninyo mahibaw-i nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga anaa kaninyo, nga gidawat ninyo gikan sa Dios, ug nga kamo dili na diha sa inyong kaugalingon, tungod kay gipalit kamo sa usa ka kantidad, busa himayaan ninyo diha sa inyong lawas ang Dios.
giulipon na kita sa Dios mga kaigsuonan. Apan dili kini pinugos, gumikan kay iyang gibag-o ang atong kasing-kasing. Mao gani nga ang atong pagsunod sa Ginoo kinasing-kasing gayod nga pagsunod. Romans chapter 6 verse 16. Ang giingon dinhi, wala ba ninyo masayri nga kung kang kinsa ninyo gihalad ang inyong mga kaugalingon isip ulipon sa pagsunod, kamo mga ulipon niya nga inyong gisunod. Makasalanan man padulong sa kamatayon o sa pagsunod padulong ngadto sa pagkahimong matarong. So duha ra gayud di ang atong kapilian mga kaigsunan. It's either ulipon ta sa sala or ulipon kita sa Dios. Ulipon sa pagbuhat ug matarong. Ang usa ka tinuod nga Kristohanon, ulipon na siya sa Dios, mao nga mubuhat na siya ug matarong, balaan at tubangan sa Dios. Sa verse 17, gipasabot ni Pablo dinhi nga ang atong kagawasan nagikan sa insaktong doktrina, nagikan sa kamatuoran. Ang giingon dinhi, apan salamat sa Dios nga bisag kamo mga ulipon kaniadto sa kasalanan, kinasing-kasing kamong misunod sa matang sa pagtulunan nga didto gipiyal kamo. Doktrina mga kaigsunan, mao gani nga nagwali kita dinhi sa kahanginan because we want to spread the truth to people, the truth that will give them freedom. Ang giingon sa verse 18 and 19, ug pagkahuman nga mapalingkawas kamo gikan sa kasalanan, nahimo kamong mga ulipon sa pagbuhat ug matarong. Nagsulti ako sumala sa mga pamaagi sa tawo tungod sa kahuyang sa inyong unod. Tungod kay kung giunsa nga gihalad ninyo ang mga bahin sa inyong lawas, ingon nga ulipon sa kahugaw ngadto sa labaw pagayod nga pagkadautan. Karon man usab, gihalad ninyo ang mga bahin sa inyong lawas, ingon nga ulipon sa pagbuhat ug matarong ngadto sa pagkabalaan. So this is really something nga tinuod gayod sa tanang mga Kristohanon. Giulipon na kita sa Dios. Kinahanglan nga masayran nato kini nga kamatuoran. Mao kini ang sikreto sa atong pagkabalaan ug paghinlo sa atong kalag. Kinahanglang masabtan nato kung unsa gayod ang tinuod ngari kanato, tinuod kanimo ug tinuod ngari kanako. Unsa man ang tinuod, wala kitay katungod nga magpakasala. Gumikan kay kung makasala kita, nagbuhat kita og usa ka butang nga gidumtan sa atong amo. Mura ba og ikaw military, membro sa kasundaluhan sa Pilipinas, apan ang imong kasing-kasing mulaban sa rebelde nga grupo batok sa atong gobyerno mga kaigsunan. Wala kitay katungod nga bubuhat niini. Kita nasakop na karon sa Dios. Ang buot ipasabot niini, mga lagad kita sa Dios. Mao kini ang pinakatumong ug katuyuan nganong nabuhi kita niining kalibutana. Ang pinakamaayo alang sa tawo mao ang paghigugma sa Dios, pagpangalagad kaniya ug pagbuhat sa iyang kabubuton. Giluwas kita sa Ginoo alang niini nga katuyuan, nga kita mutubo diha sa pagkabalaan, nga kita mga lagad kaniya, nga kita magpaubos sa atong kaugalingon diha sa iyang atubangan, ug mahimo kitang masinugtanon hangtod sa kamatayon mga kaigsuunan, sama sa pagkamasinugtanon ni Hesukristo sa kabubuton sa iyang amahan. So, ikaw ug ako, kinahanglan gayod nga magkinabuhi sumala sa kung unsa ang matuod ngari kanato nga kita giulipon na karon sa Dios. Wala na kita na nag-iya sa atong kaugalingon. Ang tag-iya kanato mauna ang atong buhi nga Dios. Mao nga kinahanglan nga atong itugyan ang atong kaugalingon kaniya, isip mga ulipon sa Dios. Ug mao kini ang kamatuoran nga maghatag kanimo og kagawasan. Kinahanglan gayud nga ma-realize nimo kini igsuon. Another realization is that ang atong posisyon gisiguro gayod sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa man ang giingon sa John chapter 10 verse 28, ang giingon dinhi, gihatagan ko sila og kinabuhing walay katapusan, ug bisag kanusa dili sila malaglag, ug dili sila pagailugon gikan sa akong kamot.
So wala lang kay giulipon kita sa Dios, kundili iyang gisigurado gayod ang atong posisyon, mga kaigsunan. Walay makailog kanato gikan sa kamot sa Dios. Mao nga ang kabag-uhan, mao gid ni ang makita sa tinuod nga Kristohanon, mga kaigsunan. Ikatulo nga punto, unsa man ang resulta niini nga kabag-uhan? Well, una, aduna gayoy bunga nga makita sa atong kinabuhi, bunga sa pagkabalaan. Aduna kitay bunga karon, something nga wala kaniadto. Ang usa ka Kristohanon mamunga gayod. Wala kitay bunga sa pagkabalaan kaniadto, apan karon aduna na. Mao kini ang resulta sa bag-o nato nga kondisyon. Dili man makapamunga og balaan nga kinabuhi ang mga wala diha kang Kristo, ang wala nakasinati og kabag-uhan, imposible gayod. Ang giingon sa Matthew chapter 7 verse 16, mailhan kuno nato ang matang sa punuan pinaagi sa bunga niini. Ug kung kita nasumpay na diha kang Kristo nga mao ang punuan, nahimo kitang sanga, obviously mga kaigsunan, mamunga gayod ang atong kinabuhi. Apan sa dili pa kita makapangmunga, kinahanglan gayod nga masumpay kita diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mao gani nga imposible gayod nga ang tinuod nga Kristohanon wala gayoy bunga. Ang giingon ni Kristo, I am the vine, you are the branches. Romans chapter 7 verse 4 to 5. Maingon man usab mga igsuon ko, namatay kamo sa kasuguan pinaagi sa lawas ni Kristo, aron makig-ipon kamo sa lain, sa pagkatinuod diha kaniya nga mibangon gikan sa mga patay, aron kita mamunga alang sa Dios. Tungod kay niadtong anaa pa kita sa unod, ang mga tinguha sa mga kasalanan nga pulos pinaagi sa balaod, nagapanglihok sa mga bahin sa atong lawas, aron mamunga alang sa kamatayon. Apan karon mga kaigsuunan, ang kamatuuran, wala gayoy Kristohanon nga walay bunga. Hangtod nga dili makita ang bunga sa usa ka tawo, bisan pagkapila siya mo claim nga siya Christian. Makaduda gayod ang iyang claim mga kaigsuunan, kay ang tinuod nga Christian mamunga gayod. Dili nato ilaron ang atong kaugalingon. Ang giingon sa Galatians mga kaigsuunan, be not deceived. God is not mocked. Ayaw pagpailad. Dili mabugal-bugalan ang atong buhi nga Dios. Kung walay bunga sa pagkabalaan sa imong kinabuhi, ang imong pag-angkon nga Kristohanon ka, taman ragayod sa pag-angkon. Ang tawag ni ana easy believism. Pero karon nga napalingkawas na ikaw igsuon gikan sa pagbulutan sa sala, ug karon nga giulipo na ikaw sa Dios, aduna nagayoy bunga sa imong kinabuhi. Unsa man kini nga bunga? Bunga sa pagkabalaan. Ang buti pasabot niini, maminusan na ang atong pagkahulog sa sala. Mahimo na kitang mas balaan. Dili na nato buhaton ang mga buhat sa unod. Galatians 5:19. Karon dayag ang mga buhat sa unod. Mao kini ang pagpanapaw, kahugaw, kaulag, ug uban pa hangtod ni sa verse 25 mga kaigsuunan. Ang buti pasabot niini, ang tinuod nga Kristohanon deboto na sa atong Ginoong Hesukristo. Iyan ang gilain ang iyang kinabuhi, ingon nga hinagiban or galamiton alang sa pagpangalagad sa Ginoo. It means nga makita gayod sa iyang kinabuhi ang bunga sa balaang espiritu. Mahimo kining mas dayag sa iyang kinabuhi, more and more. Magkadugay ang iyang pagpangalagad sa Ginoo, mas mahimong balaan gayod ang iyang kinabuhi. Mo kini giingon ni Pablo sa 2 Corinthians 3:18, ingon nga, transformed into the image of Christ from glory unto glory. Mura kini og tawo nga misaka sa bukid, misaka sa bungtod. Maligyas man siya sa tunga-tunga sa bungtod, pero dili siya mahulog sa tiilan sa bungtod. Mahulog lang siya og jutay, pero mupadayon gihapon siya og saka. Mao kini ang Kristohanon mga kaigsuunan. Adunay time nga mahulog kita sa sala, pero ang tinuod nga Kristohanon mubangon gayod.
makiguli dayon sa Ginoo, mangayo og pasaylo ug iyang itugyan ang iyang kinabuhi sa atong buhi nga Dios, mutawag dayon siya sa Ginoo. So, igsuon diha kang Kristo, mga kauban nga magtotoo, kinahanglan nga ma-realize nimo, maamguhan nimo kung unsa na ikaw karon diha kang Kristo. Kinahanglan gayud nga ma-realize nimo nga ikaw sulugoon na sa atong Ginoong Hesukristo. Now, alang sa mga nag-angkon nga Kristohanon apan wala gayoy kabag-uhan sa ilang kinabuhi, atubanga ang kamatuoran higala. Paghinulsol sa tinuuray gayod nga pamaagi sa imong sala, tawag sa Ginoo, pangayo ang bag-ong kasing-kasing, pangayo ang bag-ong kinabuhi, tuo og salig sa dugo ni Kristo ug sa iyang pagkamatarong, ug ikaw maluwas gayod. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.